Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ana, hingkod ang pangidaron, minyo o may bata nga sinagop. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa anak sa akong igsuon nga ni anak ko sud na sa 3 ka tuig. Ako'y nagbuhi og nagpaeskwela. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Naunsa naman ning akong newsfeed sa Facebook, uy. Pulos naman lang nagbuwag ang mga artista. Jun, dili baya kita magbuwag ha. Bahala na mga artista magbuwag, uy. Kadali raman na sila makakitaglain. Dali ra sa makapangitag iilis ba. Ako kain tao no kung magbuwag ta. Naunsa ka diha? Gusto ka gyud mo sakay sa trending ron sa mga artista nga nagbuwag? Uy, simba ko taon. Gani, ningon ko nimo nga di kita magbuwag. Bahala nag-unsay mahitabo. Uy, hala. Oh, ngano naman sab? Si Mina og Lawrence nagbuwag. Ha? Si Carmina Zorin? Ili, oy. Ang igsuon ba nga si Mina, ang ako igsuon, og ang iyang ikaduhang bana nga si Lawrence, nagbuwag, oh. Ngano na ibaw man ka? Oh, niya mas FB. Nagpost man si Lawrence, uban sa ilang anak, oh. Nya, magulanon ka ay nang uban sa ilang anak. Nga ang caption, kaya ra lagi ni nato anak, bisan gibiyaan tang mama. Hala, asa man ka di ay si Mina? Tawagin imong manghod. Nagbuwag minang oy. Ngano naman sad Mina? Una, nagbuwag mo sa una nimong bana, din may duha ka kaanak. Unya karon nagbuwag na sad mo anang imong ikaduhang bana? Ngano man? O basta di gini ko makantos kong kaipon nang di ko mantos ay makigbuwag dit ko. Kaya nga naman di ay. Unsa naman sa diferensya ni Lawrence? Da, haso kintawhana nang oy. Gilad kig batasan. Hasta nga akong mga ugangan o bayaw. Murag wa man sila makauyon ako. Yang ano ipamugos pa man akong kaugalingon nila. Maong, biya ko. Unya? Nganong gibilin man nimo imong anak day? Okay naman niya yatag. Huwag nahibaw ko nga himuon niyang kaming ang bata aron dili ko mabiya. Maong, ako na lang gibilin niya. Aron nasa siya isip nga obligasyon ba? Ay, pastila ni mo Mina. Kaloy sa bata ang imong gibiyaan sa ilang Lawrence. Bata pa to kaayo. Basig maunsa to ha? Amahan ng akong gibilan sa kong mga anak ng uy. Ang namasag iya tong kasagdan. O namasag sila ibay sa iyang mga ginikanan. Basta, okay ra tos inday dito ng uy. Ay kabalaka anak. Mina. Ay, Ngano man ka? di na ko mapugnan nga mabalaka ko sa akong pag-umangkon. Kung naunsa na ni sa kamot sa iyang amahan. Na, ayaw ng kabalaka na oy. Si Mina na ang nag-ingon nga okay ra dito ang bata. Kay amahan ang iyang gibinlan. Palibak ay, Mina ah. Nanawag. Hello, Mina. Nang ana, ibilin no na akong among anak ni Lawrence diya ni mo nang bi. Kay di na ko madaog bantay kay trabaho ko. Ha? Di ba imo man ka nang gibilin kang Lawrence? Nagpost pa ganit os Lawrence kauban ang bata. Iya magyato diri nako. Kay di ko no siya makabantay kay trabaho siya. Ilabaw nako. Mong nang palihog sa kugatiman sa mong anak ni Lawrence nang bi. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Sa primero, nibalibad unta ko nga moatiman sa akong pag-umangkon kay dili ko gusto nga maapil-apil sa kasamok sa kinabuhi sa akong manghod ug may trabaho sad ko. Usa ko kakatabang sa ako sang iyaan. Apan stay out. Pero kadugayan, naluoy raman sad ko sa bata. Kay basig ibilin sa akong manghod sa laing tao.
Mao nga mauto, nisugot na lang sad ko nga arin ako ang bata ug ako'y mo atiman. Kay nisugot ra sad ang akong iyaan nga dadon ko ang bata inigtrabaho nako. Wa ko magtuo nga magdugay ko sa pag-atiman sa bata. Niabot ni nako ang bata og 2 years old pa. Karon 5 anyos na. Magpadahin noon panagsa ang iyang amahan para sa bata pinaagi sa GCash. Unya, John, muundang na lang siguro kong trabaho. Ha? Nga naman. Naibog man ko siguro nako ng iyang bana. Kay kausa, gihagkan man ko niya. Unsa? Oh, kalma lang ha, kalma lang. Kay wa ko mupatol niya, oy. Ako man ganing gisumbong sa akong iyaan. Ako man hinoy kikasabaan sa akong tiya, oy. Mao nga muhawa na lang ko. Ako kung mauna, mamaulit sa mga probinsya, minaswap ako magkapatay og tawa na. Kalma lang, good. Unya, ang pag-eskwela di is bata. Nag-eskwela, babaya na. I-transfer ng school ang bata sa probinsya. June. Ay, kanindot gyud puy-an sa probinsya gyud John. Presko ang hangin ug maayo kaayo nis bata. Nga ani na ta mamuyo. Si Mina. Hello, Mina. Nang, nga mauli din mo sa probinsya ni Nong Jun, yagidanin yung bata. Oo. Ang masadog among ibilin dito syudad. Ay, perting suko ang Lawrence ng uy. Kung nga nyo inyong gida ang bata sa probinsya, Unsa? kaliyat sa nang ha. Matawag lang niya ako usab nang kay mutantin sa akong trabaho. Sige nang, bye. Unsa ko no? Nasuko ko no si Lawrence kung nganong atong gida ang bata dinhi sa inyong probinsya. Ang tawag ubalik ay. Oh, si Lawrence man di ay ni. Hello? Basta wala lang. I-kidnap ninyo nga akong anak. Unsa? Ikihata mong kidnapping. Kay wala mo malangit ako nga dalo ninyo ang bata sa probinsya. Ha? Wa ko makasabot nga nung ingon adto ang kasuko nga gibati ni Lawrence nga gidana mo sa akong bana ang ilang anak sa akong manghod nga ilang gibilin diri namo. Ikiha ko numiniya og kidnapping. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gibilin kining bataa sa akong manghod nako dihang 2 anyos pa lang. 5 anyos na kini ang bata karon. Makasuhan ba di ako kidnapping nga dugay naman nga ni anako ang bata? Ikaduhang pangutana, ang amahan sa bata, magpadalhan o kwarta nako para sa bata nga ipadapi na agi hag GCash. Apan nasuko siya nga among gida ang bata sa probinsya. Mukiha ba dahi siya nako ana ang kidnapping nga aware man siya nga ni anako ang bata? Ikatulong pangutana, unsa may among buhaton kung pananglit tinud-on sa amahan sa bata nga ikihami sa akong bana o kidnapping? Makasuhan o mapriso ba gyud mi anang kasuha? Ikaw pa to katapusang pangutana. Ako ang nag-atiman og nagpa-eskwela sa bata. Kay pareha sila nga magtiayon nga dili makahigayon og atiman sa bata tungod sa ilang mga trabaho. Kung maglagot ko, pwede ba nga akong balihon namo sila og kiha og abandonment tungod sa paglikay nila sa obligasyon sa ilang anak? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ana. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. ni Obra. Karong adlaw kami sa koang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema. Di nato dugayon ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook
Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon niyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang among request ni Dr. Obra kay Kompletuha lang ang inyong mga address ug ang Yes. detalya sa istorya sa inyong sulat-suliran para mahatagag kinabuhi sa atong scriptwriter ug atong mga talents. Na? Yes, kay usahay manggod ang mga medical food nga tubag ni Doc, dili ra man magdependis inyong pangutana, di ba? Oh, Doc? Hasta maagad. pud sa legal nga mga aspeto. At least masabtan na mo, no? Aw makibaw pud taga-asa sila ug asa dapit na kalayo naabot ang ato ang programa. Oh, o di ba noon silingan ra dayta. Correct. Dili ra beta nationwide, no? We are heard all over the globe. Pinaagi sa ato ang Facebook account ug sa ato ang YouTube channel also. Daghan kay nag-request nako ato ni. Yes, Doc. Nag-chat nako sa akong Viber ug sa akong Messenger. Dok, din hinala nako ihatag ipadala ang Ay, akong hala. sulat. Ayaw na ingon na kay mawala ang atong format na ang Yes. atong SOP, no? Kini ang akong suliran official writers page gyud ta kay naaman dito mag-check ang ato ang mga scriptwriters. Scriptwriters, no? Kami dili man mi scriptwriter. Di man mi kamao ana. Ganahan ta ko mag-artista sa una, Dok. Wa man ko nataga og opportunity, nag-abogado na lang ko. Oo. Ingon bitaw si Ma'am Tess ba? Isa nga nabisi mi ko Dok, nag-prepare ko sa payroll. Di ko nga wa ako nga anda Ma'am Tess. Siya, wa man ko nga mayon tag na ako nga sa apil diri sa among talent. Mao na, yung man talent bihang dapita. Magtatambag raman taon ka. Unsa may ato ang Ang atong makutlong kung magtulunan Yes. ka adlaw ato ni nga don't rely on your strength. yes. In time you will get tired. Kapuyon ka ha? O two heads. Are better than Better one. than No one. man is an island. Yes. Dili We gyud need pwede each ka other. ato lang yun kaugalingon atong saligan. Usahay kinahanglan sad gyud tagtabang. Ang Ginoo bitaw nagtabangan man sa alsas kuros. Oh. Kita pakaha. Mao Di gyud, ba? no? Oo. So ayaw po mo kauwaw pangayog tabang. Dili man na makaminos sa imong pagkataog tabangan ka. Bitaw. Sobra na po kayo mong garbog, ikaw ra, di lagi na nimo kaya usahay. No? Mao gyud, Tama no? na ganit taman, ramdanan atong powers usahay. So, get some help. No? It's okay to ask for help. Okay, may ang atong mga suking ting paminaw, may pagpaminaw ni Joseph Tisun diya sa dam site Inayawan, Pardo, Cebu City. O mga taga Pasil, kusugat as Pasil, ingon si Runa. Ingon si Runa nga sikit sa kauban ni Dr. Raul Albora, diya sa iyang clinic diya sa Gilyamak, no? Mga taga Alcoy, Cebu, Jocelyn Piñaport, Elmer Piñaport ug Juanito Yap ug mga nursing staff nato sa TRC Argao, Buna Sandoval, Dibra Ibanez, Renz Monsanto, Lundubic Caliedo, Niel Brian Veloso ug Chito Bacaltos, Edgar Heridiano, Ann Cantiveros, Efren Enso, Chirian Muharis, Lilia Inso ug mga Palier family diya sa Candabong Argao, Cebu. Mayong pugmata Kampiukan, Argao, Cebu, mayong pagpaminaw. Yes. Ug also, ako lang po ning i-greet si Noel Custodio Raman. Please send your letter sa kiniyang akong suliran official writers page, no? Ug kang Beverly Padua de los Reyes, no? Thank you kayo for always messaging. Yolonia Laplana sa Santa Monica, Surigao del Norte ug si Fren Tamayo sa Lantapan, Bukidnon, mayong pagpaminaw. Correct. Okay, ug ato ang letter sender karong adlaw, punto legal man ta, Atong Doc. sa punto legal attorney si Ana, 35 years old. Yes. Minyo ug may anak nga sinagup. Yes. Mao ni ang iyang problema legal, punto legal attorney, no? So unang pangutana ni Ana,
gibilin kining bata sa akong manghod nako dihang 2 anyos pa lang. 5 years na ron ang bata. Makasuhan ba di ay kung kidnapping nga dugay naman nga ni anak ko ning bata? Luya sa Ngano man intawng ikasuhan man kag kidnapping. kidnapping nga ikaw may nag-aruga in town anang bata pero ang akong pangutana manggod ani I don't think makasuhan kag kidnapping kay number 1 wa man na nimo gikuhag puwersa ang bata. Nanibawan I think- mag-asa ang bata, no? nahibaw-an man ug asa ang bata pero I think manggod mahitabo nga gusto na siguro kwaon sa mama o niya ikaw kay na-attach naman ka dili na pud ka mutugot nga ihatag nimo ang bata munang mukaso na lang sila nimo pero I don't think kidnapping is the correct nga termino no after all the goodness nga imuhang gibuhat maybe to get back custody sa bata kay sila man ang ginikanan ana no so pwede sila makakuha og custody pero dili kanila pwede kihaan og kidnapping. Dili pwedeng kihaan og kidnapping. Ako lang paspason nato niya. Ako gikuan ko illegal detention nato ni kay nag-admit ko og pasyente. Gikihaan gyud ko kung saan magato ka illegal detention na ang mga ginikanan ani pasyentihan na ibaw mga akong gi-admit. Ikaw yan illegal detention. Mao may taw kanang may illegal Gi-confine man na yan. Medical gi-confine. na may medical abstract Yes. support, no? Na ay The rason. confinement, di ba? Mao gyud. Wa mo prosperto. Correct. Ikaduhang pangutana, ang amahan sa bata nagpadalhanan og kwarta nako para sa bata nga ipadala pinaagi sa GCash. Apan nasuko siya nga among gidala ang bata sa probinsya. Magkakiha ba siya nako ana og kidnapping nga aware man siya nga Ilang magibilin? ni anak ko ang bata. Correct. Ilang manggibilin ang bata. Oh, mao gyud. Dili Padama gid na- nga ni GCash. Oh, dili man na kidnapping no kanang pirti gyud ka week ang ilahang ma-file nga kaso nimo di gyud gani na masakas korte no sa piskalya pa lang no kataw-an lang na sila ibili na sila pay kasuhag abandonment nganong gibili nila no ang bata ngadto sa imuhang ilaha man ang katungod nga mugalam anang bataa unya wa man sad ngingon nga gitago ninyo og asa ang bata kabaw man sila asa ninyo gidala. So, mao na ang tubag ni attorney, no? Tunod nga pangutana, unsa may among buhaton kung pananglit tinudon sa amahan sa bata nga ikiha mi sa akong bana og kidnapping. Makasuhan og mapriso bagud mi aning kasuha. Nasad ko wala pod na tan-aw no kay wala man gud na klaro sad sa drama nga ang mukiha man gud ani niya ang papa unya ang intrigo is ang iyahang igsuon nga mama. Now, ang wala kayo na klaro kung minyo ba ni ang iyang igsuon ug ang papa atong bata. Kay kung wala, then illegitimate ang bata. No niya, ang isog kayo mo kiha, ang papa mangkaha, no? Now, ang kustodiya baya sa bata nga illegitimate na as mama. Now, or naa sa maternal side. So kung wa ang mama, ang mga igsuon or ang lulog-lula or ang igsuon sa mama mo'y naay secondary nga parental authority sa bata. So samot nga dili gyud mo niya pwedeng kihaan ug samot nga mas naamoy ligon og sakto nga tubag sa iyahang allegation nga nagkidnapping mo mas naamoy ligon og saktong tubag to refute nga huy in town dili in town ni kidnapping ang among gibuhat sa imong bata. No? So, dili ka angay mag-uul diha dapita. Dili ka nga mag-uol, no? Sunod nga pangutana o katapos ang pangutana. Pareho silang magtiayon nga dili makahigayon o gatiman sa bata tungod sa ilang mga trabaho. Kung maglagot ko, pwede ba nga balihon na mo sila og kiha o abandonment tungod sa pagdikay nila sa obligasyon nila sa ilang anak? Pwede kaayo, pwede na lang mo file nga kamo na lang ang naay parental authority anang bata kung di man gani sila makaklaro og atiman, maabandonar nila, mapasagda nila ang bata ngano man. Ang atong balaod kung kabahin lang sa mga bata any issue about a child, ang welfare, best interest and what will be beneficial sa bata, maurag yun na'y tan-awon sa korte.
kung ilahang masinati no sa korte nga mas maayo nga naa sa inyo ang custody kay di man sila kaatiman, posible pang anha na lang sa ana sa inyo ang custody sa bata, pero nung kang mafailan mo kidnapping tungod kay kamoy ni galam sa bata, kamoy nagpakaamahan o ginahan anang bata kay wa ang mga ginikanan ani, ha? Alright. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak Araman. Daghang salamat ug Maayong adlaw.